di na kakawangon na po pasalamat sa buhi nga Dios, no? Hallelujah kay. Grabe jud ang blessings nga gatag sa Ginoo sa mua. Amen. Number 1 na di ang good health, no? Katong niaging adlaw, gatulo akong sipon, pati luha, ang tubig, no? Pero grasya sa Ginoo, nawala na siya. Amen. Tabang sa Ginoo kalintura si Gisea. Gamit na po si Mama para maayo yung kalintura. Pero gamay sipon na lang. Pero wag gyapon kami kabadi og paglaom, no? Kaya atong best doctor ang Ginoo ra gyud. Hallelujah. Og nagapasalamat pug dako, no, kay sa mga opportunity nga gatag sa Ginoo. Og salamat nga wa jud nagkamsan og gatas sa akong anak. Amen. Thank you, No? Lord. Hallelujah, no. Og salamat sa Ginoo, no. Ingon si Ate Umi gamay ra sa tan-aw paglupating bugat. Tungod kay salamat sa Ginoo, atimanan gyud siya, no. Dako pa na akong pasalamat sa Ginoo nga another opportunity nga iyang gihatag sa amoa to Amen. earn more kay para gyud sa ministry og magkaroon pud og sarili tang yuta, sariling building, no. Yes, Church yes. building kay mo ginato gipangayo sa Ginoo. Nakita na to nga nagapabuhat gisa sa tong corporate prayer atong mga checklist, no, na maamista kay hatag gina sa Ginoo sa tuwa. Hallelujah. Og hallelujah. Daghan pa blessings nga atong ma-expect kay nangayo man ta sa iya, ha. Amen. Og siya gid mohatag sa tuwa kay di man nadalo atong Ginoo. Amen. Layo Hallelujah. atong buhi nga Dios og glory to God in the highest. Nakay kanta. Sa kanta bugat man. Bugat. Kaaway kay gina baton dito siya sa kadlokon pud sa Ginoo. Amen. Mo na mo po na among nasabtan yun. Mo lagi na kanang ang wali ni pastor kaning yung anak yun. Atong na paminawan kay duha lagi ano. Amen. Mo lang to yang ang tanan duho kung himaya akong ibalik. Sa Oregon lang, katong sa Oregon atong kuan. Wala siya. Kung dito sa kay pag ito naman gurigon mga igsoon kay nagating niyo glass lamay na vigil mi dito gulay Ginoo sa among kinabuhi ano ba di asam kami matulog kay ang motor ni pastor di binuangan ba o pag ni kabalo o binuangan ba na plat para ba putog iya ha askang layo ang dito nang gurigon di ay sa paganto nako na nga lagi gamiton ng Ginoo. Gigamiton ng Ginoo nga. Namukaw mi kay magpahangin. Amo wala may gumba. Ang gumba nga. Naman dito sa pahangin na anong pahangin. Isaw-saw pahangin di naman madala kay man kaming buslot. Nang magpulpit. Maya sa Ginoo gyud in town kay nakita og ning door sa mo gipahiram sa ihang motor. Amen. Gipahiram sa ihang motor. Ano nakauli ang taon ni kay di gid pwede din uli kay duty man si pastora. May bata. Moto nga. Kailangan gid siya gyud taon. Ginoo gid may nagsikap atong tawhana kay di man niya nakaila. Gid may nakaila ato ba. Mo na nga. Sampit gid sa Ginoo. Di gid ta nga pasagdan. Amen. Hallelujah. May mga lagad kita sa iya ha. Ganon kay nagid siya mo protektahan gid ka sa iya kana gid bitaw mo maligya kog popcorn. Mana gid ko nga. Amahan sa langit parot itaw na kog popcorn. Domingo hapit na Domingo na. Diha mo gid ta magkuha og kanang i-offering tayo sa to kay sa tong halin. Amen. Nakaluyan ko sa Ginoo mahurot ko ang taon. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Ngay ubad malungay po dito kasi kulang na lagi ko. Unang to na kaning tanan pagpasalamat kanang dungog himaya kung balik sa Panginoon sa langit. In Jesus name. Amen. Hallelujah. Praise God. Pares simba ba daw po? Puhon. Bisag tagaan na ko pamper sa Ginoo, simba jud ko. Abot mama na siya, simba ka. Simba ma. Ano halad ugma. Iko ay salamat mga simba jud ko. Hallelujah. Simba ka.
Ako lang bantay sa bata kay maglisod lagi daw ako abot dire. Amen. Ko nga, sige ma, simba jud ko ugma. So, salamat ko sa Ginoo nga bisan unsa sa kalisod nga siya tirmi kanamo ug ka pinarbaho sa kumpares ang nagauban kanamo sa Amen. sa mga balatinan sa mga bata, yan pang-ayo. Kung kana lang. Pwede mo prayer request pastor? Oh. Na prayer request pastor na. Punta sa sunod balik na mo makauban na lang ang pare so akong kubangan. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Amen. Itang tanan pagatumbasan sa ato nga binuhatan dito sa gingharian. Amen. Ang kalipay dili na malugay, ang kalipay wala na'y pagkamatay, kay ang adlaw aduol na nga magkatigom kita. Hallelujah. Hisulat kalipay lunlun, ang puloy anan bulawanon, ngagi andam sa Ginoo dito sa paraiso. Daghang salamat. Amen. Hallelujah. God bless tayo. Balatian kuhaon gid niya bisan pa man Amen. kuan. Kisiya wa ko nagdahom atong unsa tong adlaw ng lakaw mo sa kuan. Sa Wibis. Oregon. Sa Oregon nga abi ko maka gawas ko aning balaya kay nagsige nag-ana sa kuan no. Ano ang bata oh? Nya mo to nga ako siyang gipahigda pagkahuman akong gihaplasan gihilot sa taod-taod gipaningot siya. So ako ang kuan bisag kanang may naay oras nga usahay sa puton ko, pero salamat sa Ginoo kay lamdagan na gyapon niya kung huna-huna tungod kay akong pag-ampo kung ikaw di ay matilud-anon mangayo sa Ginoo tubagon yun na niya. So Amen. padayon ta magpaduol o padayon ta maghinuktok kung unsa man ang ato ang mga paglakaton sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw kay unsahay kita masalay punon, pero naningkamot kita nga mahinglo o naningkamot ta nga mahimo pud tang hamtong ni sa tubangan sa ato ang buhi nga Dios. Kay Amen. dili ta ingon nga nangalagad lang kutob lang ba kun dili gikan gyud sa kinauyukan sa atong kasing-kasing ang atong pagpangalagad nga walay pagduha-duha. Kay kung wala kay pagduha-duha bisag unsay pangayoon nimo sa atong buhi nga Dios tubagon yun na ihatag yun sa imuha. Pero kung aduna kay kahaw-ang nga pagpangayo sa Ginoo niya